gabi na usab mga kaigsuonan. Ang gabi sad itong Diyos nga amahan sa atong Ginoo sa Kristo. Aral sa tag Biblia. Atong isgutan karon may tungod sa atong pagsunod kang Kristo, pagtuman siyang balaod o mga kasugoan. Kita doon ay gugma sa Diyos, doon ay gugma sa usog katao, isig katao, doon na kita ay kahadlok sa mga balaod sa Diyos. Doon na lang sa unang basahon dinhi sa ikaduhang Timoteo 3:15. Ang nakasulat sa ikaduhang Timoteo 3:15, ingon ang malang kasulatan, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka na sa walaang kasulatan. Kini mo ay maghatag kanimo kaalam o maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Sa ato pa, ang balaang kasulatan maghatag kanato kaalam. Mausab kini maghatod kanato ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. So magbasa tag Biblia, atong gidawat ang pulong, gidawat sa nato si Kristo nga mo'y nagpulong sa mga buot ipabuhat o pasulti sa iyang amahan nga ang ato saad nga Diyos nga amahan. Karon kay magdala man gyud kaluwasan ang iyang pulong, di ba? Ang iyang pulong kahayag, iyang pulong siyang dalan, siya sad ang punuan sa ubas. Kung mabulag kita kaniya, wala kitay mahimo. So ang pulong magdala og kaluwasan kanatong tanan. Sumala ni San Pedro sa unang Pedro sa iyang unang sulat 1:9, nag-ingon usab dinhi, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. So kung mutuo kita, makadawat kita sa bunga. Ang bunga sa itong pagtuo mao ang kaluwasan. So sa pinagi sa pulong maghatag ka na itong kaluwasan, doon na usab diha ang gugma sa amahan ug sa atong Ginoong Kristo. Kaysa sumala pa ni San Juan sa kapitulo 14 bersikulo 21, nag-ingon dinhi, ang modawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako, ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Madawat nato ang Ginoo, madawat kita siyang pulong, atong maila ang Ginoo tungod kay siya sa iyang pulong magpaila siya kanato. Mao bitaw nga kung ang imuhang pagtuo usahay ang imuhang mga pagbasa sa Biblia usahay dili nyo masabtan kay walay pagtuo. Kung doon na siya pagtuo pero wala sa buhat, patay gyapon ang imong. Kung nadawat na to si Kristo, diha na to masugdan pag-ila ang amahan. So ilahon una ato si Kristo aron kita makaila sa atong Dios nga amahan.
Kay sumala ni San Mateo dinhi sa iyang sulat sa kapitulo 11 bersikulo 27, ang akong amahan naghatag kanako sa tanang butang. So ang Dios nga amahan gihatag ngadto kang Kristo ang tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawa sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Kinsa kadtong mga tawo nga buot makaila sa amahan, mag-agi kita sa iyang anak, tungod kay walay nakaila sa amahan gawa sa anak. Mao nga ato kan Kristo atong Ginoo kay aron makaila kita sa amahan. Kay ang Dios nga amahan mao man ang paila sa anak. Mao na iyang rason sa pagkan sa kalibutan. Wala siya mingon nga ako Ginoo, ako Dios, pero ang iyang purpose pagari iyang ipaila ang tong amahan. Karon ang ingon ni Kristo dinhi sa panultihon kapitulo 1:23, nag-ingon ang Ginoo, pamati kamo sa akong balaod. Pamati kamo sa akong pagbadlong kaninyo. Hatagan ko kamo maayong tambag ug ipakig-ambit ko kaninyo ang akong kahibalo. So mao nga mati ta sa pulong sa Ginoo, pinagi kang Kristo o kining Biblia. So makakuha kita og kaalam dinhi. Ambit kanato ang kahibalo ni Kristo. Kahibalo na kita sa mga Kristo, mailahan nato ang nagpadala kaniya nga mao ang Dios nga amahan ni Kristo ug amahan usab kanatong mga magtotoo kaniya og nagsalig og nagsimba sa tinuod nga Dios. Ug sa Kristo usab tunay bawaan nga kasaligan. Kung kita maglaom kang Kristo, diha ta makagi kaniya aron kita makaila sa Dios nga amahan. Tungod kay pinaagi kang Kristo, siya masaligan atong dalangpanan o atong sumbunganan sa atong mga hinaing, atong mga tinguha, mga damgo, sa unang Korinto kapitulo 1 bersikulo 9, nag-ingon dinhi nga kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Kristo nga atong Ginoo. So, ari ka sa Dios nga amahan, masaligan siya aron kita mahiusa sa iyang anak nga si Kristo. Kung mahiusa kita sa anak, mahiusa usab kita sa amahan. Balaan. Karon masaligan ba ang pulong sa Dios? Unsa ang garantiya? Dinhi sa Hebreo 4, kapitulo 4, bersikulo 12, nag-ingon ang balaang kasulatan, kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Double blade ni siya, duhay sulab. Modulit kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang mga lutahan ug ang kauyukan. Naghiusa kini sa mga tinguha ug naghuna-huna sa kasing-kasing sa tao. Ug huna-huna sa kasing-kasing sa tao. So makita ninyo o nadungog ninyo nga ang pulong sa Dios buhi og abtik ug hait pa sa double blade o duhay sulab. Modulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu,
hangtod sa dapit di nag-abot ang mga lutahan o kauyukan. Nag-usisa kini sa tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Ana ka nindot ang atong makuhang kahibalo nga ipakig-ambit ni Kristo. Kung makuha na to ang pulong o kaalam sa Dios, kung magsunod kita siyang balaod o kasuguan, ngin-ana usab ang atong madawat nga kaalam gikan sa Dios. Kita mo ila sa Ginoo, maila nato ang matarong o ang lautan. Kaya kung mulok sa tagamay dinhi sa kapitulo 5 versikulo 14 nag-ingon man dinhi, apan ang gahing pagkaon alang sa mga hamtong na nga nakabansay o nakagamit sa ilang igtitilaw aron pag-ila sa kalainan tali sa maayo og sa daotan. So mausab ka na nga kung madawat na to ang pulong sa Dios, makuha na to ang kaalam nga hait pa sa duhay sulab na hinagiban o espada o double blade. So nginana ang kaalam nga atong makuha gikan sa Dios nga man sa pag-ila sa matarong og sa daotan. Kaya nga naman atong balikan ang Hebreo kapitulo 4 versikulo 12 hangtod sa 13. Itong ipadayon, diba? Ang giingon sa 12, kay ang pulong sa Dios buhi og maabtik og mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Modulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag og sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Padayonon sa 13, walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata, ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong buluhaton. So kita ninyo nga kung madawat na nato ang espiritu sa Dios, pinagi siyang pulong, maangko nato ang kaalam nga maabtik og hait pa sa duha sulab nga espada aron sa pag-ila sa matarong o sa dautan. Tungod kay bisan tinuod ikaw nga tao na kay sekreto, pero sa Dios dayag tanan, nakita ang tanan. Bisan sa tibuok kalibutan nakita ka sa tanang tao nga may kang tao, pero naapa kay sekreto nga wa nimo mahibaw is mga tao, nahibaw na sa Ginoo. Mao nga sa Ecclesiastes 12 kapitulo 12 versikulo 13, wala Ecclesiastes ani kay sa daang kasuguan man to. Sa Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 13 nag-ingon na sa dinhi, human ining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti, tahora og kadluki ang Dios og tumana ang iyang mga sugo, alang kini sa tanang tao. So mao ni katungod sa mga tao ang pagsunod og kahadlok sa Dios. Angay kitang mahadlok tungod kay walay mga butang nga matago sa Dios. Kita tanan bisan ang imong sekreto dayag sa pananaw sa Dios. Apan kung nahibaw na kita sa balaod sa Dios ug sa mga kasuguan, apan naghimo gihapon kag wala masubay sa kabubuton sa Dios ug sa iyang ebanghelyo, sa may mahimong dangatan. Atong basahon dinhi sa Hebreo kapitulo 10 versikulo
26. Nag-ingon ang Balaang Kasulatan, kay wala nay sakripisyo alang sa mga sala, kun tuyoon gayud nato ang pagpakasala human kita makahibalo sa kamatuoran. So mao na siya. Kung nahibaw kita kasala na ato pagintuyuan, wala na kunoy halad nga makaluwas sa imong sala. Mao nga angay gyud kitang mahadlok sa giingon sa Ecclesiastes 12:13, tahura o kahadloki ang Dios kay mao kana ang imuhang responsibilidad o katungdanan. Mao imuhang angay sundon. Kay kung maghimo kag daotan, hibalo gyud ka na kung nahibaw ka nga sayop ka na imo pang gibuhat, wala nay mga halad pang makaluwas ana. O sa panadiyang ingon sa Katoliko mga pamisa, di na matabang. Angay gyud kang mahadlok sa mga kasuguan sa Dios. Sundo nimo iyang mga balaod ug tumanon ang mga kasuguan. Kaya nganuan, ang Ginoong Dios wala magkulang kanato. Sa giingon pa ni San David sa Salmo 103 versikulo 13, sa mga maluoy ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluyon usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Ana ang Ginoo, walay pagkulang sa iyang mga sulat dinhi. Tanan nga mga sulat sa Ginoo kamatuoran o balaan. Mao nga sa kuan usab sa Malakyas kapitulo 3 versikulo 16 hangtod sa 18. Kailang basahan diri kay nasa Old Testament ni siya. Nag-ingon ang Ginoo, unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay, og ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya may usa ka basahon di inasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Sila mahimong ako agayod, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako na gayud sila. Kaloy-an ko sila sa masamahan nga maluoy sa iyang sa anak nga nag-alagad kaniya. Makita ninyo ang kalainan sa matarong og sa daotan, og sa nag-alagad kanako og sa wala nag-alagad kanako. Mao na ang pulong sa Dios sumala sa Malakyas. So aron nato masayran kung madawat ang pulong sa Dios o masunod nato ang mga kasuguan sa may giingon sa Dios dinhi sa iyang balang pulong. Nag-ingon siya sa Pinadayag 1 kapitulo 1 versikulo 3, nag-ingon siya nga bulahan ang mubasan ining basahon sa mga propesiya, og bulahan ang mamati og magtuman sa nahisulat niini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. So bulahan kita nagbasa nining pulong sa Dios. O aminaw kay giingon sa dinhi sa Lucas, pulong ni San Lucas kapitulo 11 versikulo 28. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinoon sila nga namati sa pulong ug nagtuman niini. So, bulahan kita nga namati ug nagtuman sa pulong o mga kasuguan o balaod sa Dios dinhi sa naisulat sa bag-ong kasuguan. So kinahanglan modawat kita ni Kristo, magkinabuhi kita nga sama kang Kristo. Mahadlokon sa Dios, balaan, magkinabuhi nga nakauyon sa ebanghelyo o
sa kabubuton sa Diyos. Dinhi lang taman. Salamat sa Diyos. Sa Diyos pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan pagkailan-kailanman. Amen. Salamat sa Diyos. Pag-ibig.